Sukad pa sa una, ako nangandoy nga makahawas sa kalisod sa panginabuhi. Apanon saon nga pobre man lang ang namatan ko nga ginikanan. Oh, lawaton ko lang ang tanan. Apan bisan pa iyan ang tanan, nagmalipayon ang akong nanay, tatay, igsuon. Ang importante nga simple ka lang, basta mo salik sa kahit asan.